Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan diha no. Og ang sunod ay mga ka-DJ sa atong drama nga Awit sa Lilo. Pasensya kayo nga ato ibalik sa part 11 kay wato nagkalimao, nagkamali-mali to siya. Ang pasensya kayo mga ka-DJ nga balik ta sa part 11. Kay daghan na ay nag-comment ngadto nga wala daw magkatugma or nagbalik-balik ang atong gi-upload ang 9 o ang 10 o 12 kanang mao ra gihapon. Pasensya kayo mga DJ ha, karon mga listeners nga mabalik ta sa part 11. Ug salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ug di ta maglangan no ato nang sugdan ang atong sugilanon part 11. Awit sa Lilo. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Nanang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Oh. Itambok mo sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ini, abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Doon na lagad ang pulang buwan sa puting buwan. Marlon, pagbata. Marlon. Aliana? Nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Aban pa sa ilo ako. Nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Unsa? Huwag ka na ikahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Aliana! May migimaw na sa tubig! Mauna ka na imong ipangita nga isla, Marlon. O mauna sab ka na ang akong katapusan. Ang isla Regina! Dili! Aliana! Kakusog sa lilo! Nanang awit ni Aliana! Aliana! Pagkita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon sama sa labing lawom nga dagat. Diin adunay laing matang sa linalang nga malinawng nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Mga tulob ug kasikas Aldwin Nacorda. Recording editor John Lloyd Gabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Unsa naman sa isulti sa imong abay nga gingan lang Aliana, ha? Uwa na siya, Sir Philip. Gibati na ako nga uwa na si Aliana. Unya, abay! Unsa na may tabo na to karon? Ay, paabuto na lang nato. Kung asa hunong kining isla sa iyang pagkaunlod. DJ Max Remix. Uy! Wa na linog! Uwa ni linog. Na! Ayaw na ang paglihok. Ay mo glihok! Kana, ato unang aninawon ang palibot. Abay, ay tinawa. Bay. Ay, mga naglang sa tubig sa kawas, bay. Ha? Mura mag-bildo nga. Nagpuntos ining isla. Uy. Unsa man ning isla, ha? Mura man tuod ni
isla sa ilawom sa dagat. Saan man nato pagbalik sa ibabaw din eh? Mauna ang dakong pangutana nga wa na'y makatubag, Sir Philip. Ay naman yung mga abay, ha? Puti ba tubag ka? Manalagna mga to. Ipatag na ni Aliana kung saan na ito paglutaw balik sa ibabaw. Ikaw ba, Juba? Pagbaton, Sir Crispito, bi? Sa ako nag-iingon ni mo, wa na si Eliana. May kaugalingon sa problema nga kinalang iyang sulbaron. Kung mauna, anihin na kita sa ilawom sa dagat hangtod sa hangtod. Mao ginang may tabo sa akong tanaw. Di na ta makagawas ining dapita. Malubong na ta sa kalimot ining dapita. Agoy, bauda ini ang mamahimo kung kapatayon. Naasam ka anang iskot-iskot ni mo anang kamatayon, Lulay. Hinom lang una, Lula. Yung musamot ang kapanig, kung magsige kang iskot ang kamatayon, ha? Si Marlon! Si Marlon, angay na itong masulo nining tanan. Onsa? Gano ka kung mga po ang ibang basura Bitaw! siya? Ibilagpa mo gid siya ining isla Rina. Wa taagdihan ni Marlon nga mauban nila, Joe. Atong kagustuhan nga mauban nila. Bitaw! May abas mo saga. Kamaraman untay mang labang. Onya! Nganong may apil mas kang labang, ha? Huwag yung nagsugo ni mo, Joe, nga mulabang sa isla Rina. Ha? Basta! Sa agyapo ni Marlon ng tanan. Nanintal siya. Basta na! Karon nga niya naman din ni Marlon. Pagkunahuna, oy! Unsi sunod ito buhaton! Pasaylo ako, sir. Pero wa na gyud ko'y laing na hununaan nga buhaton. Gawa sa pagpaniid na lang sa palibot. Abay, ang tubig tabang. Naapakato. Dali bay. Atong susihon kung naapa ba ang tubig nga tabang. Lola, di nilang una ka ha, uban nila. Dali na, bay kaloy. Amping mo din niya. Pero ayaw mo kumpiyansa ng Joe. Kay... kalipog ko nag-uto ka na. Sa? Pasok mo ka? Abay Marlon! Abay Marlon! Abay Marlon! Gagong mga tuwan na. Unsa mga Joe? Anong dili ka makasabot? Pasagdan lang nato sila si Marlon nga may mugiya na to. Paghilom lang niya. Abay. Nakainom dong pa ka. Kung naing dapitay ning maong isla ang limaw sa taba nga tubig. Tuwa na dito eh. Kanang batuha ang gitiman anak ko. Sige. Magalit abay. Sige. Kiuhaw na kayo. Tara. Kung pa, ang kahayagi ka sa galing jabati, abay. Ngit-ngit na kayo ning dapita. Nakatabang mo sa bang kinidlap sa mga batubay nga nasa yuta. Tanaw ang mga batong migilak-gilak ko. Ayaw na bay! Ayaw, abay Marlon. Ayaw nagtugawa ang tubig. Ako'y nakita sa tubig. Unsa may nakita ni mo, abay? Kulbaan man sa tanang ni mong gibalot. Nanawa ko, bi, kung unsa nakita ni mo des tubig. Oh, siya ka na! Unsa? Kinsa siya ha, abay Marlon? Kinsa? Si Aliana ka na! Unsa? Bakit lang ko lang yan, baby? Bakit lang yan? Hala, nagkinahanglan siya sa akong tabang bay. Abay, usan di ay kasarina ka na si Aliana. Upuwa ang himbis. O bay, usa siya kasi Rina. Ug tanawa, nagtuyok-tuyok siya sa iyang himutangan. Buti pasabot nga wa siya kagawsan sa iyang himutangan. Natrap siya, bay kaloy. Oh. Bay kaloy? Huy! Nganong nahilo magkadaya? Hala. Nausa ka? Kung siya hala? Kagwapa gudaan ng DJ Lax Remix. Abay, mauna siya ang imong higala. Ang magsiging hatag di mong paagi. O bay, mauna siya. Pero dili mahimo nga makita sila ni Joe. Kay mga sabahis to sila. Ato lagi ning itago bay ha. Labay, naunsa man na siya, oy. Nagsige man siya tuyok. Nagkinahanglan siya sa akong tabang bay. Unsa? Wala. Unsa ba itong buhaton karon? Kining, bay kaloy. Ikaw na ang magkausog tubig. Unya,
Dad-a dito ila nila Lula. Aron makainom sila og tubig nga tabaang. Kay luwason ako si Aliana. Unsa? Unsa man nimo na pagluwas si Aliana bay nga wa makay gahom? Basta. Ako siyang saumon bay. Pero ayaw gid pagsulti nila kung asa ko. Ing na lang nga wa ka mahibaw. Ing na nga nagkabuwag ta. Ha? Oh, sige. Sige. Basta mo na to ha. Di ka una. Wala no. Uy. Huwa na sa pagsarina. Ang akong naong naman napuli. Unsay gud di. Bati ako na kong naong ang name aw. Nga, nga may gwapo man siya bay Marlon. Samtang ako, nabati man. Pero asa man ito paingon akong migo, ay? Kinang maluwas na ako si Aliana. Mura og naglisod gid sa dapit nga iyang nahimutangan karon. Turang baybayon. Uy. May tubig yapon ang baybayon. Pagdali ko, kinang masusin ako ang kahimtang ni Aliana. Hain naman to si Marlon. Oh, niya naman ito sa dapit sa baybayon. Doon na kaya baybayon ng isla, bisan ko inian namin sa ilahom sa tubig. Ma'am? Ayaw na kubog na sa tubig, ma'am. Nga namin sunod magkanako ni Joe. Ipabantayan kang daddy ni mo, ma'am. Kibasin kung asa mo sa kamabot. Wa na tayo makita ang langit din eh. Ngit-ngit na ang ibabaw. Tubig gihapon ang ibabaw. Araw na lang, ma'am. Nga niya atas ilawom sa dagat pero naputos tayo ng murag bildo. Uwa ka at magdamgo lang, Joe. Ako ni mo, ma'am, bi. Aron, matuog yun ka nga wa ta magdamgo. Sige ko, no. Kung si ako, no, ko, Joe. Oh, aray. Imo mo sang gikusog. Ay, sorry, ma'am. Sorry. Huwag yun ko magdamgo, Joe. Huwag ka magdamgo, ma'am. Klaro kayo nga, buhay pa ta. Unya, ni ata sa ilawom sa dagat. May tubig yapon ng baybayon. Mulang mo ito na kabi. May tubig yapon din sa ilahom. Kay bulungan gining dapita na. Aliana! Hain ka, Aliana! Aliana! Hain ka, Aliana! Nga ano man eh? Sa una nga musampit kong Aliana, mutunga man din siya. Pero karon, ano nga man siya mutunga? Aliana! Hain ka, Aliana! Hain naman na sila si Marlon. Bia! Hain mo! Bia! Balik mo diri! Dili maayo nga magbuwag-buwag ta, sir. Kay kuya maning dapita. Ni atas dili normal nga dapit. Nga naman, madlo ka na ba dahil mamatay? Ha? Oh, sir. Dili ko DJ ganahan nga Lax ani ko Remix. mamatay din. Kay way makatuaw na ko ug makaatiman sa akong lubong. Kung anit na mamatay din ni Lula, why may bawo sa itong kaparintihan? Nga namatay na bata. Gani, karon, ikayo na. Posible. Nga nagtuo na nga akong amahan. Nga patay na Miss Bia. Ako noon, ang amo rang mga silingan nagmagunaw na nga patay na ko ba ninyo. Basin magtuo na siya nga inyo kong gisalvage. Ayan ang biya, Lula. Tinood man bitaw. Kay na inyong mga sakop, labi na gyud si Jo. Dagway manang manalbiray. Aw, gusto din ka. Killer ng tamana.
Kung baon na, ayaw kaayo kumpiyansa nga imong paubano ng imong anak-anang Diyo nga sila na sir. Kay kanang mga killer, ganahan na ra ba nang mupatay? Ha? Usa ko ni? Bea! Bea! Uy, naunsa naman eh. Nagbuwag-buwag naman noon ming tanan eh. Dahil lang yun kumubiya ining gibinlang dapit ni Marlon ako. Ay naman kaha sila si Kaloy. Aliana! Aliana! Ano sa mga kinitubo ni Aliana? Huwag magiging siya muduol ako. Maumanta ni nga musabot nga kung musampi ko sa ingan. Muto nga din siya. Pero karon, ganina ako sigisampit niya pero huwag magiging siya muduol ako. Gusto. Mulangoy pa ko ditong dapita. May kay hayag yapong gamay sa ilawom sa tubig. Tungod sa kahayag sa ganting diamante nga migilak ug maayo sa ibabaw. Aliana! Aliana! Mahimo bagbiyaan na lang ko nimo din hidyo. Pasensya kayo, ma'am. Di mahimo. Kilala ng ampingan ta ka. Kay-love ka, ma'am. Unsa? Panguyab na ba ng imo, Jo? Oo, ma'am. Nagapanguyab naman ko nimo sa una, di ba? Pero, wala lang ka makabantay. Unsa? Pagklaro diha, uy! Ma'am? Jo, unsa ba? Buhiin na nga akong kamot. Ma'am, kita mag-iangay nga preso, ma'am. Jo, unsa man? Unsa man imong panguyab? Hangyo lubo man na. Gusto lang ako ipahungaw nga akong gibati para nimo, ma'am. Di na gyud na ako mapungan, ma'am. Kinahanglan nga imo ng pugngan, Jo. Buenas, Bea! Boss. Unsa man imong giba? Kanang gibundot pa na nimo kamot ni Bea, ha? Kuhan, boss, kanang... Kung manguyab ka na ako, Jo, ayaw dayon panggunit. Jo, unsa man? Papusil na ka? Pasilo ako, boss. Pero, wala na kong kapungnya kong gibati, boss. Dali mo! Kumalitas dapit ka. Gibindan ni Marlon na to. Dali na! Jo! Yeah! Aliana! Aliana! Marlon! Klaro ko! Aliana! Aliana! Marlon! May alipay ingon sa gawas kaning maong isla. Unsa? Unsay buot may pasabot, Aliana? Napriso ko sa dili makitang alin ni ining maong isla. Kung dili na ko makabalik pa sa amo. Unsa? Mao na gid kini nga akong gikahadlukan, Marlon. Mao di ay nga wala magkabalik ang ako igsuong si Rina sa ibabaw. Kay napriso sa tigali siya ni ining dili makitang ali. Ha? Unya, unsa may buhaton na ko ang ikaron, ha? Ako sa Aliana, naglibog ko. Kunong siya kung buhaton nga makabalik og lutaw sa ibabaw. Di man isab marin ang isla. Patay na mi. Una mi makaabot sa ibabaw. Ang imong mga kauban lang ang mamatay ug dili ikaw, Marlon. Ha? Ayaw kalimot ka may hasang ka na. Ug baka ginawa ka na ilahom sa tubig. Apan dili ka lang mahimong maughan sa panit sa ugang ayuta kay mamatay ka usab. Kung mao ka na, duha na ang akong kalibutan. Mao ka na, Marlon. Duha na ang imong kalibutan. Usa ka na sa mga kahibulungang linalang. Usa? Ug dili kini mahimong mahibaw-an sa akong mga kauban. Gusto ka. Unya, unsa may plano nimo karon, ha, Aliana? Pangitaon ko ang lutsanan paingon sa gawas na ining Isla Regina. Tabangan ta ka sa pagpangita niya ng maong lutsananan, Aliana. Dali, arita direk kapita. O sige, magsunod ko nimo. Hain naman si Marlon og Kaloy.
nagkaw silang tubig. Ilang gitultol ang limaw. Ilang nakitaan sa una. Usa makailang nalanganan. Ha? Masi nang layas itong mga ugo? O gibiyaan na lang ta din eh? Ay, ikaw, Jo, ha? Ayaw nga nilig ugok kang akong apo, ha? Kaya mas ugok kapag naong kay kang Marlon. Ha? Kung niya pa sila sa isla, nabalik na unta sila karon. Kamay raguning isla rin, ha? Lula! Uy! Si Kaloy! Ano si Kaloy? Si Kaloy! Lula! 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 Kaloy! Liyan ako. Kaloy, di alam binulig sa puta! Tuwara rin sila. Ala, kumplito mo dahil sila. Siya ba'y Marlon na lang ang kuwang. Kaloy! Kaloy! Ay naman si Marlon, ha? Ano, dili mo siya kauban? Ay na lang mo pangutanan ako. Yawa ko maibaw. Kunahin siya ba'y Marlon. Unsa? Pero kamo man na nagkuyog, di ba? Ano, ang kamibaw ko naing siya? Ha? Kuwan! Kuwan! Kaloy, naunsa man ka, ha? Nga nung nagluspad man ang imong naong. Di naman ko ganahan niya mo. Tubag ka na inyong pangutana, Lula, ay. Nga nung dili man kaganahan mo tubag sa among pangutana. Nga mangutana, manggil may kunain na si Marlon. Di lagi may mong isulti na ako. Kunahin siya ba'y Marlon karon, Lula. Hain siya! Hain siya! Are, sir. Tama lang, sir. Ay, sakit na kong liog, sir. Kung dili ka gusto masakitan, ha? Pues, sultihin mi. Kunain si Marlon karon. Ito asa! Unsa man ta, Kaloy? Ngano may ungot man ang baba ni mo? Kaloy. Kaloy, naunsa ka. Na! Nabuang na si Kaloy. Ato na siya igayin! Unsa mga Kaloy, buang ka na! Ganun di man ka masulti. Kunain si Marlon. Lagi may mong isulti. Nga doon na siya gilakaw. DJ Lax Remix. Unsa man di ka importante ang iyang lakaw? Gutom na ra ba? Aw! Basin lang ito itong bakao na itong tanan. Naibaw, labiya mo nga. Nga, si Kuabay Marlon man, tigpangita og bakao na ito. Sir Philip, uwi na lang tao na ang wilyo na ako eh. Iwaman niyo ko, maibaw ko na eh. Milakaw na sa siya. Imposible nga dili ka mahibaw kung asa pa ingon si Marlon. Agoy, matusok na akong liyo gadangan tingin mo yun. Kaya ko ganahan niya mamatay o sayo o gani magpalubong din eh. Kung ana lang lagi ko na si Marlon. Kaloy, naunsa ka, oy. Kanina na siyang naaman? Dad, unsa man na siya? Kaloy, unsa man ka? Nagbinuang ka na mo, ha? Saan ka, ha? Sorry! Kaong kagko mo? O mutarong kag sulti? Saman! Ay! Ay, pagdakan ka lang! Tarong aming istorya kung ayos, Marlon! Kana, basi makalusot na ka. Paingon sa gawas niya. Dili ta mo hunong, Marlon. Ha? Kinahanglan makagawas ta ining siradong isla. O, yan na. Pagkadakong kahibulungan ining maong isla. Ngano kahang naputos man ining dili makita nga alis sa tubig. Kung kinsa man ang tag-iya ni ining maong isla. Gituyo kini aron makaginawa pa ang mga tao sa sud sa maong isla. Pero nabalakan ako. Kunon saon sa pagda sa ibabaw ang ako makauban. Ayun na lang kada kunahuna, Marlon. Ang importante nga luwas kamo hangtod karon. Pero basi mahurot ang hangin din sa ilawom. Gamay ra mo. Imposible nga mahurot dayon ang hangin nga nadadinhi sa ilawom sa dagat. Oh, Marlon! Ha? Adto ta dito napita! Dali! Uy! Wata ko ayana! Doon nagikailot sanan paingon sa gawas kining alis sa isla. Daddy, ato pagitaon si Marlon. Asa man na to sa pangitaon? Sige, kuhaan nila sa tubig na tabang. Ato ta dito magsusi bahin kang Marlon. Basi ko ganihanglan siya og tabang na to, Dad. Dali ka mo. Pangitaon na to si Marlon. O ikaw, Kaloy. Dali.
Tudloy ini. Kunhain ka ng limaw, nga gikuhaan mo anang tabang nga tubig. Dali! Marlon, tanawa. Uy, unsa man na. Mura may dagay-day sa tubig ang napita. Agianan na ka na paingon sa gawas. Kay ang bulog sa tubig, paingon sa gawas. Sige. Ako suwayan sa paggawas, agi ang bulog sa tubig. Ayaw. Ha? Anong di makamusugot, Aliana? Wa ta mahibaw kung unsa ang nagpaabot diya sa gawas, Marlon. Sobra na kalahong kining dapita. Lahong na gyud kaayo dinhi. Sige, diya ka na, Marlon. Aliana, pagamping! Oo. Kora si Aliana. Misubay na siya sa nag-agas ng tubig, paingon sa gawas. Klaro kayo sa bahas nga paingon sa gawas ang dagan sa tubig. Marlon, musmos kining bahina sa sabon sa Isla Regina. Mukamang na ko paingon sa gawas. Oh, pagamping, Aliana! Oo, mag-amping ko. Aliana! Aliana, naunsa ka? Dili ko maarang sa lungag ka dili makita ining bahina sa tubig. Ha? Usaman, Kaloy. Layo pa ta. Mauna na, boss. Oh. Di naman lagi kamang. Nangutan na naman ka, sir. Ay, naara si Ron. Daddy, murag sa amin sa katinaw ang limaw, oh. Ay, kakalma lang mo. Ayaw dayo nagtugawa ang tubig. Kay pasin unsay rason nga tinaw kaayo na. Ayaw ka bala ka. Igor ako man namin sa tubig. Kay taod-taod na si kung makakita sa kong naon. Bia, naunsa ka? Anong nanabon kasi mong naw? Daddy! Daddy, may nakita ko sa tubig! Lain ang nakita ko sa tubig! Ngano? Kasi may nakita na mo sa tubig, ha? Ewan na. Giabat na ka ng tubig. Pero, may nakita kong dako kayong bakba sa isda, Lola. Nagpaingon sa ibabaw. Sigurado ka nga, isda mo nakita, ma'am, dili tao. Dili si Abay Marlon. Baba lagi sa dakong isda, Kaloy. Kusog siyang misaka pa ibabaw. Nagnganganadaan. Tanawa ninyo, tanawa dayon. Sige. Ako ko lang na, Be. Nga, man lagi, ma'am. Be. Ako'y tanaw, be. Oh, akong naong lagi na ako nakita. Dad, tinuod lagi ako nakita. Musinggit ka ako kung dili pa tinuod. Pero, wala ko nakita ang isda nga nagnanga. DJ Lax. Ako mang naong may nakita diha. Refleksyon na nanakog na. Basi may balik na sila ang mga isda. Basin gigutom ka lang, ma'am. Huwa ko gutom, Kaloy, hain magit si Marlon paingon. Kuhaan, ma'am. Ditong dapita. Kumaw na. Ako ato ng dapita, si Marlon. Ayaw pa dasi mong pagtuubos. Oh. Nga naman, Joe. Kung sa mas pagtuo mo, ha? Nga tuwa dito? Nga mo igirumbo ni Marlon, ha? Dali na, Bia. Dad, sa bayan ako kayo. Dali makita na ito, Marlon. Kalay. Nga nung nagsagaman ng mata na mo ha? Malulawi, pero... Sabay pero, nga nung nangutkot naman sab ka sa imong oo. Doon ako'y sekreto. Sekreto? Unsa man ang sekreto, ha? Dili may mong isulti kay sekreto man. Pero, ang maayo na itong buhato na ni Lula. Mo ang pagsunod ko asa paingon sila sa Sir Philip. Dali na, Lula. Kalay. Nahibaw ka kunain si Marlon, na. Lula. Pero di may mong isulti kunain siya. Ganong dili man mahimong isulti. Sekreto lagi. Bino ang manang imo. Sige na. Sulti na kunain si Marlon, ha?
Aray, Lola. Ay, buhay na ko nung Lola. Buhay na. Unsa man lagi. Musulti ka o dili, ha? Musulti na, Lola. Sige. Una na akong dugan. Sige. Sulti na. Lola. May ano siya dito napita. Kaya doon na siya nakita na ng limaw. Unsa may iyang nakita sa limaw? Naoy. Hindi para ba ni Basulti na may Marlon? Sulti na. Serena! Unsa? Serena? Mahal nakita niya may Marlon, Lola. Pero dili na may mong ipanabi. Takuma yun ang imong baba, Lola. Takuma. May higalang Serena si Marlon. Mauna si Aliana. Serena na siya. Hala. Gagano man ka. Buwanga. Wala ba siya kostinoon ay. Hindi ba siya mo, Nilira ba na may mong ipanabi, Lola? Labi na nila ni Sir Philip. Ayaw ka balak. Ato rin sekreto. Dali na. Sundan na nato. Ano ba na sa Dublin sa baybayon? Wa man gyapon dinis Marlon. Gibinawa nga na sa datong kaloy. Di ba? Tunay planong di maayos, Marlon. Mga kalit sa siyang nawa. Mahimo ba, Joe? Ayaw pagsige hunahon ang daotan? Sab nang nasunan. Puro malaging itong kayo na nga. Nagpaingon din Ito na. Dad! Dad, pagbantay, Dad! Puro ba nang mananap? Uy! Iganting isda ka na! Mauna na kong nakita sa limaw, Dad! Dakong isda! Huwag niya siya paingon na ito! Nanay na kong isda, Dad! Mulat, nas magani ang alinining isla Regina! Pangandam ka mo! Umasi mo pa dahil sa pagdasmag, Dad! Bura masyag nakasabot na di siya makasudinis baybayon. Daddy, murag kita gisod ang aquarium nga dili masudlan og tubig kung mga mananaps gawas ini. Kailangan makita na to sa Marlon. Siya lang makapasabot na to. Bahay nining nitabo na to karon nini. Pero, wa dinis Marlon, boss. Marlon, Niara, may lungag na din pahina sa tubig. Sa ilawom sa Isla Regina. Sige, kinala makagawas ka na. Pero, wa na'y magkagiyan ninyo kung mabiya ko din ni Marlon. Ha? Way nahibaw kung unsay sunod nga mahitabo dining pahina sa ilawom sa dagat. Marlon, milihok ang tubig. Doon ay dili pa ayaw nga mahitabo ining dapita. Unsa magkana, Aliana? Wa ko'y makita sa kungunahuna. Kinahanglang ato kining paabuton. Dili. Unsa man ang naglangoy-langoy sa gawas? Nadako kayo. Higanting pugtong ka na. Dili. Kadako baba ng isda. Umiya si paingon hato. Iyatang kanon, Marlon. Langoy palayo niya. Dali. Yan na. Tapadong sa ali. Okay, dali. Ay, May uyog na sa isla. Unsa naman sa kay bahita mo. Sa una nga nagsige og linog, miunlod kining isla. Unya karon, unsa naman sa kay bahita mo. Muna yung problema karon, Lola. Kung ang sunod ka mahita mo, para ba mabalik siya may Marlon? Turo na si Ma'am Bia, Lola! Wala, natumba si Ma'am! Dali magpadool ka nila. Bisa na ato ng kontra, pero ining dapit na, dili mahimong mag-away ta. Daddy, mawiyag ka sa bayo ang isla, Dad! Gunit ako, Bia! Gunit! Gunit si Bato! Mura magdunay kusog na may banggas isla. O burgi ka git sa ilaw sa yuta! Naman mo, Huwag mo diyan na Rosa! Ang linog mo'y nakaingon, Kaloy! Kaloy! Huwag ba nagiling dapita si Marlon? Kaloy! Masimis out sa dagat! Naniguro sa tingal ito siyang kaugalingon. Longajo, ikaw ba?
bisan unsa naman imong gawasan ang imong baba. Nganong pentalan mangguni mo ang dali maayo nga imahe ang akong apo. Ang! Siya gud ni abyan. Nya, iya latang biya-biyaan din eh. Ngumatan niya biyahe. Gawas pa. Klaro kaya nga mabalik siya kay napagkul misilo natin niyo ba ninyo? Ikaw rin ginibaw kung unsay tinuon nga gilakaw niya. Dali mo! Muatras na! Basin og busaka na sa bantubig! Dad, wa maunsang tubig sa baybayon. Murag, ang gawas sa ali ang duni kalihukan. Pero gusto ang imong amahan, ma'am. Kinahanglan mong palayo ta gamay sa baybayon. Marlon, kinahanglan makapangandam ka mo sa ibabaw. Usa, nga naman, Aliana. Kuyaw kung magguba ni anang pugtong ang ali ni ining isla. Ug makasud ang tubig. Malumos ang imong mga kauban. Utsa. Pero miatras ng kugtong. Mupalayo na tingala siya. Dili siya mo palayo. Nanukad lang siya, Marlon. Utsa. Pagbantay, Marlon. Nanasab siya. Mudas magdasab siya sa dili makitang ali sa Isla Rihina. Oh, kahait sa iyang hipon. Kadako siyang baba. Gusto ko siyang musudin ni Marlon. O si Bahato ta. Mura ba di na siya muhunong? Kinahanglang masanta siya. Dadon ko siya palayo din eh. Usa. Pero kusog kay siyang mulangoy. Pero kung dili na ko siya dadon sa layo, magguba sa dili madugay ka ng ali. Oh, narasab siya. Nanukad na sa baron mo dasmag. Dili. Nagnanga na siyang daan. Daddy, unsa may tubuhaton ini? Huwag itay laing mabuhat ini kawas sa pagpaabot. Nga mabalik si Marlon. Kahambog na yun ining Marlon, oy. Napalugid mo siyang maayo. Unsa man ka, Joy? Wadyo kay pasalamat bisag gamay na ba Marlon, ha? Kamao bagod nang mo pasalamat na nga. Nahidagway anay, murag hudas. Ikaw tigawa nga ka ba? Hingita juga sakit sa lawas, ha? Ay! Natumba ka ni! Dili na kani maayo nga ilanan. Lula, may samot kaya ka balibot. Suwaw na kayo. Kaya na matabunan og balik ang higanting diamante. Unsa may itong itabo na nga, Dad? Bas! Bas ang ito'y tamo na na. Magkuhat ang bas, baybayon. O isablig ti kanis diamante. Kay makabuta ang kasuaw na ini. Naunin na kamay! May gamay na lang yung hayag. Pero dili mahimo nga maunlod siya. Tungod kay bungit-git ug maayo kining dapita. Uksa naman ang isla, ha? Daddy, Dad, mamatay na kitingalita din eh. Marlon, tuwa na ang kugtong. May palayo na sab. Klaro kayo. Nga manukad sa na, aruburas mag. Kinahanglan magkagawas na ko ining dili makitang ali. Aron magpagukod sa kugtong. Aliana! Ayaw magawas! Mamiligro ka! Aliana! Wala siya mamati na ko. Sundan ko lang siya. Oops! Subayan ko lang ng iyang gagyan. Uy! Usa man eh. Nagkagawas ko sa ali. Marlon, ayaw paggawas! Wala kay alin kung mo gawas ka! Kinahanglan matabangan ka, Aliana! Niya na paingon ang kugtong! Pangandam, ali ka sa akong layo! Kinahanglan mapatay ka ng mga kugtong! Kusay mo ipatay niya! Ang hait ka ba to? Nagipatay ko sa Haring Cobra! Sige! Niya na siya! Kadako siya baba! Maningkamot ka dili ka niya makaon! Aps! Niya na siya, Aliana! Sao paingon sa ubos! Di magpaipabaw ko niya! Oh! Gisundan siya kugtong siya, Aliana. May paibabaw sila. Kinahanglan magkagulit ko sa silig sa kugtong. Naanasab! May uyag niya sa mga yuta! Hindi na kayo hayag. Kay miunod na gamay ang diamante. Unsa man ang naa sa ibabaw? Tanawan ninyo! Higanting kugtong ka na! Daddy, mo ka na ako nakita ganina sila ang salimaw! Unsa? Uy, kadako ko niya na! Mura man kag naa sa aquarium ay makita man nato ang naglagoy-lagoy sa gawas. Lula,
Si Abay Marlon, oh! Naasya sa ilawom sa kugtog! Bante mo, may dilubyo nga maabot din ay si Rina. Si Rina to ang kanang gigukod sa kugtong. Ug si Abay Marlon ang nasa ilaw! Ala! Di na niyo kumaamang ini! Kinakakita naman mo sa sikreto ni Abay Marlon! Maudiay na ang iyong sekreto. Usa ka si Rina ang abay ni Marlon. Daddy, nagtagtuyok-tuyok sila. Gustong talon sa kugtong ang sirena sa si Marlon. Naana sila ang sa tiyan. Wa na! Mahimo sang bayan niya kung Abay Marlon, ini! Wow! So, wala! May dugo na nga may aga sa tiyan sa isda! Kinahanglan mo gawas ang tinain mo kugtong, agam! Laslas sa iyong tiyan, Marlon! Oo, niya na! Nabuslot ang tiyan sa kugtong! Pangandam sa sunod niyang buhaton! Oh, dili! Gusto niyang despagan ang Isla Rina! Pagpantay, Marlon! Basit maipit ka sa alis sa Isla Regina! Ay! Despagan sa kugtong ang alay sa isla. Banda mo! Kaya makasuot ang tubig! Wala, malumbos na giltayin eh. Tunagi nagdag di mahal na sa tuwin, di ba? Oh, nagdugo ng isda! Dili na magkita si Marlon! Aw, mamatay na ko dyan, ha? Oh. Aray! Sanggad ko ang agang! Manukul mga go! Dokol to hapak ganito, ha? Lain sab kayo ko ni mong likod mo akong hapakon. Kana manggong, kanang baba mo, wa kay batasan. Bitaw! Kalayo na rin mo Abay Marlon, ha? Uy, ala! Nawa na siya sa tiyan sa dakong isda! Ang sirena, naana sa naong sa kugtong. Hay naman ka si Marlon! Torres Marlon, bilangoy na paingon sa mata sa isda. Ala! Ako sa kamulangoy sa kong amigo! Parehas naman siya og isda og linanguyan! Ang! Kinakugtong naman sila siya! Nabali ay, suya ka lang! Huwag mo ko kay gamit yung dabita! Ala! Tuwa na! Mipilit na si Abay Marlon sa mata sa kugtong! Pagbantay mo! Mudas mang nasab ang kugtong si babaw sa alinin ng isla. Ay! Nakuha na sad! Las kang uto ka! Dili na uwan, oy! Nagasabos na ng bahin sa alin nga ginasmagan sa istang kugtong! Daddy, kuya ko ng punas tubig kining dapita! Mamatay na gyud ta! Mamatay DJ Lax Busa Remix. pagtigom na lang mong daan og hangin. Tuwa na, nagpalayo na ang dakong isda. Huwag na si Marlon. Una din mamatay si Marlon. Oh, mayra! Bugo! Ray, boss! Mga pagmag ka! Ako'y kadilaw na sa naglami. Wa ni mo gamita ang imong utok. Kung wa ba ka si Marlon, kinsa may makikaway sa kugtong, ha? O kinsa man sab ka ang higalaon sa sirena. O dili dyan na may tabo nga ikaw, Cho. Yung mura sa kagugtog naong. Pero asa naman ka to sila? Nawa naman. Marlon! Marlon, hain naman ka! Marlon! Oh, nawa na si Marlon sa David sa mata sa isda. Layo na kayo kinig among naabtan. Marlon! Marlon, hain ka! Wala mo tumag si Marlon. Hain naman ka siya. Ikaw isda ka. Kinahanglang makapalayo kayo ng dapita. Hain naman ka si Marlon. Wala! Ang nito na nga atong-atop. Mabulan na yun sa tubig kining mga isla nga pinotos. Mamatay na kita eh. Kinala makabalik din si Marlon. Huwag ka madlog ni Marlon, boss. Dili mayo nga ilanan nga pagpagkita sa sirena, boss. Nagdakinig dilubyo. Unsa pa mang matangas dilubyo ang imong gipakita, ha? Tiyo, minaan naman eh. Bitaw, kinahanglang mag-apo na lang taga makabalik din si Marlon. Pero, mabuhi ka siya. Ganahan naman siya sa gawa sa isla. Lula, malumos siya. Dili. Unsa man ang naglutaw-lutaw sa gawa sa Isla Regina. Si Marlon ka na! Huwag na maglihok!
Wala. Hilom. Patay na gis Marlon. Paghilom diha, Jo, ha? Buhi pa na siya. Pero wala siya maglihok. Basin dalumos na siya. Kinahanglan ato siya malungas. Wala kita'y mahimo nini sa nagtabo kang Marlon. Kay naa na siya, gawas sa ali, sa Isla Regina. Kinalaman ko na una ta. Karoon saon sa paglawas siya may Marlon. Dili na siya maluwas pa. Tungkol kay naan siya sa gawas. Ug mamatay ang tao, gamuapas siya. Daddy, luoy kayo si Marlon. Naglutang-lutang na lang siya sa tubig. Sa kong amigo. Ang ako lang, kondolo na siya laing mananap sa dagat. Tuwa na. Nababaan ni mo do. Nahiganting bitin sa dagat nga mo duol ni Marlon. Dili. Mamatay na ginagawa ko, Apo. Hoy, mananap! Ayaw naghilapti ang akong Apo. Danood sa naman na si Marlon. Gitiyak-tuyo ka naman na higanting bitin sa dagat. Bia, kalma lang. Wala tayo mahimo niya na. Mamatay na gil si Marlon. Piyungan na inyong mga mata. Bito, ma'am. Ayaw na saksi ang kamatayo ni Marlon. Ala, oy! Mingang nga ng bitin sa dagat. Tukpo na niya siya may Marlon. Hala, ang Serena. May balik. Yay! Maluwas na ginagawa kong Apo. Mabuhi ang akong Apo. Daddy, gigoyin si Serena si Marlon. Marlon, pagmata. Kinahanglang mo mata ka. Oh, wagin siya maglihok. Oh, gigukod mi sa dakong bitin sa dagat. Marlon, kinahanglang mo mata ka. Marlon! Oh. Marlon, pagmata. Aliana. Gigukod ta sa dakong bitin sa dagat. Ha? Dili. Langoy, Marlon! Langoy! Wala yun siya may Marlon. Oh, si Aliana. Bahala na lang. Ang importante nga naluwas sa Serena si Marlon. Wa ka madlok nga dagiton ang imong apo sa Serena o dili na ibalik? Ha? Masino gimuon tong bana sa Serena? Hilo, Bragocho! Ayaw patakagsulti diha! Di na ta magsalig, oy. Di ta magsalig nga makabalik pas Marlon. Di sa asod. Di lang po na ito problemaho na magbalik ni Marlon din ni, oy. Ano mo may maho, no? Oo ka nang uwan, no? Fake na nga uwan. Nabustot ang atong atop, ang atong putos. Wasa tayo mahimo ini. Tungkol kay dili man nato matakpan ka ng nabuslot ng ali si babaw. Ako, mga matay na kitain. Sige, may taong kagiskot ang mga matay, oy. Pati na lang tika, ha? Dali mo. Mamalik tas limaw. Unsa siya? Dad, mag-usap tas Limao. May nahuna-unaan ko. Unsa man na, Daddy? Unsa may mo nahuna-hunaan, Dad? Nga nakinahanglan mata mo balik sa Limao. Basta, dali mo. Sunod mo na ko. Oh, Dad. Dili lang may ninyo imbitahon sa pag-uba ninyo. Kaloy, dali mo. Sundo na to si Daddy. Dali, Lola. Ngunit ako, Lola. Mga tutas limaw. Marlon, kumusta na? Nakaginawa na kong tarong. Naigo ko sa silik sa kugtong. Luwas ka na. Wala sa pagkasunod nato ang higanting bitin sa dagat. Liana, salamat kung giluwas ko ninyo. Apan doon ay problema. Ha? Usa man ka na? Nakita ka sa imong mga kauban. O nakita ko nila. Usa? Nasaylo ako. Dali, pahuway lang una diri. Yun na. Usa kining napita. Kadaghan sa mga nindot nga mga bato. Mao kini ang mga bato sa dagat katalagsaon. Gisakitan ka sa o? Oh, sakit yung kayo. Aray! Dali. Sige na. Pahuway una diha sa bato. Kinahanglang makakaon ka. May samad ka sa o. Kinahanglang ako kining tambalan.
Daddy, unsa magituyo ni mo ng limaaw? Nainumdum lang ko sa imong gisulti. Nga nakita nimo ang isdang kugtong nga miatake ganina, dili ba? Oo, Dad. Naa ng limaw. Ngano na malik mo kita din ni sir? Dad, ngano naginukto ka? Kinahanglang magunahon na tagmaayo. Kung unsaon nga magaplano ta sa sunod na tong buhaton. Tinaw na kayang tubig. Unsay nakita ni mo, Dad? Wa. Ang akong itsura lang ako nakita. Murag samin sa katinaw. Nganong ganahan mo kamutan-aw ng limaw, boss? Ayaw na pagsaba, Joe. Lola, kung naman ha? Naginawa pa ka? Oo, naganawa patang ko dere. Dugay patingali kong mamatay. Unsa man, Sir Philip, unsa may nakita ni mo diha sa limaw? Ayaw na mapaglangas, ha? Kay, murag doon ako'y nakita. May mong tanaw, boss? Ayaw. Sige. Anong dili mo gamot pa doon, boss? Dili ko gusto nga masaglan og laing nga makita na ko sa limaw. Oh, sige. Oh, dako-dako man dahil kining samat sa imong agtang. Ayaw na paglihok. Ako nang tambalan kining imong samat. Aron matang-on kining duko. Kay mao kini ang mudapit sa mga bangis nga mananap sa ilawom sa dagat. Si Lola. Ayaw ka balaka sa imong lola. Kay luwas ra sila. Apan doon nalay problema. O siya problema? Nabuslot ang ali sa Isla Regina. Ug kung mapuno kini sa tubig, malumos ang imong mga kauban nga nahibilin dito. Ha? Busa kinahanglan mamaayo ka. Aron matabangan nimo sila. Pero dili ka pa sab mahimong makig-away sa mga talagsaong mananap sa dagat. Sige na. Baway na lang una diha. Piyo nga una ng imong mga mata. Dad, ganina naman kang nagtutok ng limaw. Unsang kikipaabot ni mo diha? Ang sirena. Unsa? Ang sirena? Ang sirena akong gihuwat nga akong makita diha sa ilawom sa limaw. Ha? Gusto kang makakitag-usap sa sirena nga higala ni Marlon? Biya. Ako sab. Gusto ko makakita si Rina, boss. Guwapa gid siya. Naabe ba na ako nga magdaog dilubyo ang sirena? Nga nung ganahan naman sab kang makakita niya, ha, Jo? Bitaw, manghalo pa gani ka. Unya, karon, ganahan sa ka nga makakita ang sirena. Kawa, di may klaro, eh. Hilom, ha? Aray! Hilom! Aray! Hilom! Kinalan mo pakita ang sirena. Mupakit? Uy! Uy! Unsa may nakita ni mo, sir? Daddy, unsa nakita ni mo? Unsa man na? Ay mo pagdol, ha? Ay mo pagdol! Kay tingalig bawa ang nakita ko sa tubig. Daddy, sulti na! Kung unsa ka rin nakita mo! Dad! Unsa nakita ni mo? Isda nga murag mga piranha ka na! Kadagan! Unsa? Tinuod ka, Dad? Mga piranha ka nang imo nakita? Pakita ako! Ako sab, mutanaw ko. Dali, Lola! Mutanaw sita sa lalakita! Dali! Sige. Mga isdang piranha doon ka na. Dunay kahom kining limaw. Mo na'y klarong pagkasulti. Kinamag-amping ta. Nga dili ta makasawom sa ilawom sa tubig, ha? Mag-amping ta. Alala, ang mga naong sa mga piranha, nagnganga. Mura silang kakanono na nato. Klaro na lang nga kining maong limaw. Lapos sa ilawom sa tubig. Kuyawa ini. Dili mayo nga ato itugsaw sa ilawom atong mga kamot. Inikuha na itong tubig niya.
Kay kuya kung maputol lang atong kamot. Daddy, tinuod ka ng mga piranha? Ambot lang ka. Kung pananaw ba lang nato? Yan niya. Unsa naman dahil eh. Magtutok na lang ta ng limaw. Kuyaw ba yan kung manglukso ng mga isda hala. Tinodag akong gisulti. May lukso ako sa kapirana. Tama mo! Iba ka kong tudlos pirana! Naputol niya imong tudlo, ana! Agi ka, ha? Paakpong sa tigampar! Sige! Kagising mayo, Jo! Kanan, Jo! Right, Jo! Ayaw niyo malubi ka ng isda! Tang ka lagi! Aray! Misinit ang dugo sa imong tudlo, Joe! Kaloy, bugosik manapton ka ng iyang tudlo! Jo! Palayo sa limaw! Nanaksikan ang tubig sa imong dugo! Uy! Daddy! Ang tubig! Tanawan niyo ang tubig! Midugok ang mga isda sa dugo kami lagsik sa tubig! Nagpinakay sila! Akoy! Wala nyo tayo mainom eh, Karon! Kinagadugo ba ng mga isda nga nagpinakay? Naunsa ba na sila ay? Nagpatay na sa kagutom. Ug ang imong dugo, Jo, ang nakatrigger niya na. Mo'y nakagana silang pagkaon. Nagaga sa timoy? Imong tagi palayo ang imong kamot sa limaw? Ha? Hilom, ha? Hilom, sakit ba kayo, ha? Unsa makaimayan itong buhaton karon? Dad! Dad, ang mga isda ng layat! Ana! Naramdaman nyo sa mga isda ang giganan sa dugo ni mo, Jo! Ala! Kaluoy sa mga isda. Murang nabuha nga kasi mo sa imong dugo. Jo, lakaw na. Parayo di limaw. Ay pagluo diha. Dali mo! Magpalayo ta ay patbang niya. Ay patbang! Nagsigi og litad-litad ang mga birana. Aray! Paha mo diha! Dili! Yabag ni mga isda! Jo! Asa ka? Jo! Jo! Balik diri! Asa man to siya, oy? Minagan man! Nahanlok siya ng mga isda! Daddy, magpalayo na lang tining limaw. Kay basta ko sa pay mo gawas diha. Dili! Unsa? Sir, dili ka magpalayo din eh. Wa ka mahadlo ka ng mga isda nga nang lukso sa yuta nga nagnanga. Kahit og mga ngipon, ana. Bitaw, sir. Ganahan ka magpapaak ka ng mga isda. Hala nga naugsa man ang taon ka, sir. Dili man unta ikaw ang napaakan sa isda. Pero nga nung ikaw man ang may katawa, diha. Mura man kang narabisan, sir, oy. Dali, Bia. Dali. Ato-atong si Jo. Dali. May nauna-unaan ko. Mag-meeting da. Dali. Unsa may tumitingan, Dad? Dali na. Kitang to ang mag-meeting. Dali. Oo, Dad. Lola, dali mo. Yula, naunsa man to si sir? Kalit man lang nalain. Kuyawan na may noon kung nga nagnauna niya eh. Waka to siya maburyong sa mga pangitabo. Awa, maugin na ang nakita ko. Mura man siya ginervyos. Mag-meeting na may noon sila. Unya, Lula, unsa man? Musunod na niya? Dili. Unsa? Magbuwag-buwag na tayo ni. Mahadlok na ko mo pa doon ni Sir Philip. Kay kalit lang o kapraning. Muli taog balik ka ng limaw ka na. Pero ang mga isda, Lula, napasaba pa sa limaw. Tanawa ang mga isda. Tanawa. Nag-anam na sila og kaloya. Ha? Oh. Uy, tuod, no? Gawas pa. Watay laing makaon karon kay wa si Marlon. Kinahag lang wa kainom ta kanunay anang tabang nga tubig sa limaw. Aw, lupig pa natin nagpuasa ni Lula. Maugid na. Nagpuasa kita. Busa dili ta mubiya ining maong limaw. Hala, no? Kuyaw sa ining limawa, ay? Bisan unsa naman lang nga makita og mo gawas. Dili kini ordinaryo nga limaw, Kaloy.
Agay. Kapdo sa utudlo. Amatay na tingali ko ini. Agay. Unsa naman, Jo? Nagdugo pa ba ka ng imtudlo? Wala naman kayo, boss. Daddy! Dad! O sa may nahitabo ni mo? Anong kahit malagaw nakig-meeting? Dili maayo nga, mabuwag na nila ni Lola, Daddy. Pasag din na sila mga plano. Kay doon na tayo laing plano. Unsa man ka na, Dad? Nakasabot na ko. Nakasabot na ko. Dad! Unsa man mo saktan? Unsa naman tahon ko, sir? Wa ko maunsa, Jo. Doon na lang ko'y nanunaan. Nga nakapay mo itong maayo na ako. Unsa man lagi na, Dad? Sulti na. Kikagkulbaan akong tanaw ni mo. Si Marlon. Kinalang mabalik si Marlon. Daddy, okay ka lang? Unsa man kinahimutan ni mo? Wala. Usap ni Tapitang ako na himutangan. Di ako siya nakumpato. Usap ni Tapitang. Hay naman si Aliana. Kalabad siya kumo. Marlon? Aliana. O siya na ito po. Anong niyaman tayo ng daghang mga corals nga dagko kayo? Kinahanglan makatago ta dinhi, gikan sa higanting bitim sa dagat. Unsa? Labad paghihapon nga akong Nahibaw ko. Apan kitambalan ta na ka. Ug ni ako, aron tambalan pag-usab ka ng imong samad sa agtang. Nagdaga na mga sagbot sa dagat. Mo na yung itambal ako. Oo. Layo ang kikuhaan ko, ini. Sige na, lingkod og tarong niya ng bato. Kay tambalan ko na ka ng agtang mo pag-usap. Daddy, ano minsan sa pagkatawa kay kulbaan ako nga nagtanaw ni mo? Boss, isulti ng gusto ni mong atong mitingan ba? Pamina mo. Kay doon ako'y nadiskubrihan. Unsa man na, Dad? Naibaw na ko kung unsa ang tinuod nga bahandi nining Isla Regina. Unsa? Boss, nibaw naman ka ng mga bato nga migilat sa yuta. Ug ka nang higanting diamante ang bahandi ning maong isla. Dili. Lahi ang diskubrihan ko. So, boss? May laing bahandi nga niya nining maong isla. Ug kana ang kinahanglan madata sa ibabaw sa tubig. Unsa man ang maong bahandi, Daddy? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.